Tara, ang buang. Ay, galingkod-lingkod ra. Lasa, ani niya. Kusog yung mantay na to. Ang kaugaling, di ka bantay. Medyo limpyo ang gihak. Nagtanong kayo. So, yaon, gawin siya na ako ba? Kaya trisig, story yung mga bati bahin sa kuya. Di pa dyan tinuod. Pailan lang siya na siya kalagot na ako. Or napailan lang siya na suyaon siya na ako. Mas maayo dyan siya at bangon siya. Kaya para may bawaan ako ba, unsay problema niya. Nganong ingana iyaha. Nganong ingana iyang batasan. Diri na ako. Pero naman siya isog. Halata din siya na insecure ka siya na ako. Noon, maka-insecure din ko gawapan ako. Sana all. Hasta kalamin ako. Pero, di na maayo gihapon eh. Bati yun ang manglibak ka, napataka na kagyawit ba para lang makasira ka sa laing tao. Di na maayo yung dibuhat. Adtoon ako, be. Pangutanon ako nanong ingana na iyang batasan. Dambing, kanang ni Ari ko diri ba kay na ako na dunggan istorya nga ikaw kuno kay sige lang kuno kag panglibak nako. Oh my God. Oh, tinuod bitaw. Ano lang ko libakonon ka. Mao na, tinuod jud di ay. Ako dambing kay naglisod ko ginawa dambing kay tungod sa kalagot nindot uno di ka kaginawa. Nagpaila lang jud kasuyaon kayo nako eh. Ikaw ba ako nasuya? Wa ko nasuya di mo day nakit-an jud nako day nga kay kuyog lain day. Dili sa gamang hilabot taon oy day. Ami na bang ako ba? Iya tag kinabuhi na kay kinabuhi, dapo ko kinabuhi. Ako kinabuhi ako ati manon. Imo kinabuhi imo ati manon. Ano ba? Nagatiman ko sa kinabuhi. Imo dili mo ka mantay lang ko. Ay nagkuha ko am kinabuhi. Ayun na guni mo batasan. Sa problema mo. Suyaon kay kanang ko sa. Ngano buot ka? Awa lagi. Kaya malagay nang utanan ako ay pagsalig ako kag gawas ha. Sige ron, wala ra ba tigan sa magpalayo ko kay ako. Di ko gusto ka lang na? Di ko gusto maigo akong naw ha. Kay gwapa ra kay ni. Para imo lang bukon. Ikaw nang utanan ako ay pag nga na. Unsa man taong ka oy? Nga, bagay tao. Di ko. Unsa man ni ako pang akong lawas pang sumbagay dali di man ni. Pangrampa man ni. Ah. No! Lord! Oh, diba? Oh, day, pangrampa po di day. Hindi, wala lagi insecure juga na ako eh. Unsa kong mga ipangbuhat, sundo ni mo. Pagbuot. Hilas! Ikay hilas! Ali, diri! Oh, doon ako dira! Oh, ay, ako di ko masukol ni mo. Di ko mabugno sa di mo. Kaya dako ni mong tao. Ako ka, dol-dol diri kay dasok di ka diri. Ay, ako masukol ako og parehas na ako. Oh. Ano ka ba? No. Masira ako skin, madamage. Untag damage di ako now. Skin day. Bahala ka din na. Ikaw, ilabtanan mo kung kaysa kung kinabuhi ko. Dita ka manghilabot para dita magaway. Wala sa kanang pakita para dili ka magawan, para dita magsisnas. Oh, tol, di mo kay imong baba. Gusto kay kami mantay sa laing tao pero mo kagaling wa ka kabantay. Nakabantay sa kasama ko galingon. Nakabantay ko ako man ikaw galing ikaw bantay mo ko galingon. Natala nagkatawa ako. Kaya video mo kanila. Di ka nang video mo katay lainan ni mo te oy. Ay wala pa gilapanan niyo tay, nalingaw ra ko ninyo tay. Ay, ganun mo kunin mo. Masayang pala niya akong hair. Oh, mo bitaw hindi ko musukol ni mo. Lumping mo. Ay, kanang ate ay auntie. Tiya. Lola. Auntie? Oh, why dolay? Mo dol man ka. Dahil na ni mo eh. Biyara ka. Buot man ka. Magsalig magagdako ka. Ayun na mo, sa ni mo, sala mong gulin ni mo tanan. Gudi ka manghilabot para dili magubot. Wala ka nagpakita, motibo para dili ka makitaan, para dili ka machismis. Oy, dili ko machismis, huwag ka nang baba ni mo kataka ng jawet. Bilis ako pagpatay ng jawet, wala ka nakita. Oy, magdala lagi ko laki sa balay, bisig giyago lang ka ino, dili mo, bisig sa laki ako gidala. Mula ka na ako mag-kiss na mo. Gagawin nag-kiss me, ha? Nag-ano ay. Ay, di, uyang tulang ko. Muli ako. Okay, gagaw to ni mo. May mga lalaki mo ato dito, pero ay gagaw ko ito puro. Layla, ayaw doon. Dinay ko. Layla, ni mo batasan eh. Kung kinsa po tayo nakasala, kung kinsa po tayo sad, amo pa tayo isog kayo. Kaya na pasinugdaan ng awaya. Kaya ako na pasinugdaan ang pagkita ang sad
di na chismis noon ka. Gisultihan lagi tigang halong ni magilabot ka sa akong kinabuhi nga ikaw galit ka kasuko nila. So man ka kalma lang ta ka. Gitarong ti kag pangutana, tarong akong tubag. Bayat taon nyo. Anak ka to. Mo na, ayaw pang hilabot sa tao. Pero mukhang tala ka na tingog. Iya, tag kinabuhi. Mukanta man ko. Bahala ka nila. Labot. Sa labotin mo. Kaya pag video-video dira te, ay, nung sa mga kape, oy. Hinas na lagi na. Kaya bata. Na. Kay gwapa ka, puti ka. Oh, mobitan di ko musukol ni mo. Kay gwapang puti ko. Antar kayo. Hindi tayo lang bisong mo. Palindutan bisong eh. Garahan mo. Ay, sa tinudan, mas gwapa akong bisong. Gwapa ang tagiya. Ay, gwapa tagiya. Gwapa ko, mas gwapa sa akong bisong. Ay, ana din na. Kung gwapa ang tagiya, bating bisong. Kay malmal lang bayo. Ako, kanindot pa ni kayo. Kaya ko rin malmal. Ay, wasan ni malmala. Uya ba rin nakamalmala ko, ani? Oy, are you sure? Oh, wala ko sugar daddy. Wala ko yung mga laki din ha. Loyal ko sa kuyang say. Kita ko. Mabitaw to. Nagchismis ka. Nagkuyog mo. Nagkana-ana mo. Waka kita nagpatagal ka kasi. You insecure. So ano po? Bisong mo. Ay na lang. Oh, pakita na. Bisong. Pakita ka. Bagusan yung balbas ko. Gana ka. Bagunin balbas. Wala na wax. Bagunin awak. Kabatig na. Gago! Luwas na lagi ya. Kaya mo bisa lagi. Matiya. Ay, mo bisa mo kungo. Bisa mo. Desay. Princess pa kayo. Hello ka na. Bisa. Nakaula ulit ka. Ikaw bako. Nakaula. Ay, basi timani ha. Imo ilong doon na sa baba. Basi di mo na ng baba. Saan ka nagbasbate? Kung bisong ka sa bisong. Dali ka. Ay, last ni mo sa. Hilas ka. Pagpapay ko na bisong. Mas guwapa kong bisong ni mo. Mas tindot ang bisong. Sus, ito bisong. Nag-away sila. Ay, mas guwapa akong bisong, hoy. Mas gwapa akong bisong. Mas guwapa akong bisong. Kay nampihan ko na. Humot sa di ako kay blood patch girl sa ko. Mas gwapa akong bisong kasi yung bisong. Ay, sorry, aligod, sorry. Alis agad. Ano mo? Mas guwapa ba niya akong bisong sa? Kita na siya. Pakita na to. Ato, pakita ko para makita niya. Git sa guwapa dyan. Sige, maglalis. Sige, maglalis. Sa pagpapay, magbisong. Tanawa. Kalma, saryo, kalma. Tanawa, pagayo. Tanawa, pagayo. Kung bisong. Ayaw, di ma. Mura magkatong buwan. Ha? Mura katong sa salida sa Alien vs Predator ba? Mura katong Predator, bitaw? Sige, iya. Ari pa sa gilid oh. Mas bati iya. Di mo drawing. Di bati kignaw. Di lisod-sab to. Marag si Monkey. Sige, maglalis-lalis. Pagpapay, magbisong. Sus! Panguli mo eh. Yung bisong pagka magbati ang dagway. Ayaw, di ma. Baulang, bisura, drawingon yun. May anak. Saan mga bisong nga yung tao naman panguli mo eh. Pakauwa mo mo siglalis-lalis. Pagpapay, bisong niya. Mga bisong ninyo, pati mga batiag naong. Sus! Asa pinakakuha pa namang bisong ba? Wala lagi, parehas, bati, kig naong mga bisong ninyo. E pa manguli mo dito, nano mo kamunggay. Nusnusin, nagmaayo kamunggay yung bisong. Tanaw. Iya. Pati na yung mga bisong oy magsige mamugdali na panguli mo dua ka. Ha? Panguli mo dua. Ikaw man, sunod ba? Ay, nagpahimantay lagi. Sabi ka mo tayo. Sige, magkusagutin na. Dito tayo mo nakita ka itong bisikin sa laki na ko. Pero, ay, nagbago na ko eh. Tinagdro, ay, dapat i-chismis. Bag, mana, iya, managin naman. Ang nasuya ka, magdaragdag laki sa inyo, ha? Basta ka nindot kong bisong kaysa di mo ha. Bye-bye. Okay. Ikaw na yung nindot ang bisong. Kagwapa na ang bisong, ha? Liwat sa tag-iya.